running priest nga si Father Robert Reyes ug Naga City Mayor Valdemar Chong nagtinubagay tungod sa pagpamutol sa mga kahoy. Si Maris Puyo sa detalye. Nagsugod sa usa ka courtesy call apan naabot sa panaglalis sila si Naga City Mayor Valdemar Chong ug Father Robert Reyes sulod sa City Hall kagahapon sa buntag. Ang running priest nga si Reyes nibisita sa Naga kagahapon aron mopahigayon og liturgical service sa Naga Central School grounds isip pagprotesta sa pagpamutol sa dulan sa 60 ka mga kahoy sa lugar. Apan wala na dayon ang service tungod kay gatusan ka mga residente ug opisyales ang mitunga og mipakitag suporta sa desisyon sa lokal nga kagamhanan nga pamutlon ang mga kahoy. Matud sa mayor nga ang maong area himuon og 68 million worth nga oval aron tabangan ang mga kabotan-unan nga mohimong sports-oriented. Human sa rally, si Reyes ug mga kaubang environmentalist niadto sa City Hall alang unta sa usa ka meeting apan niabot sa panaglalis. Si Reyes niingon nga ang mayor nakahimo og sala batok sa environment tungod sa pagpamutol niini sa mga kahoy. Apan gitubag sab siya ni Chong nga daw si Reyes ra ang nag-ingon nga aduna siya sala og nipangutana kung kinsa ang adunay katungod nga mohukom. Nahuman ang 13 minutos ka pa nagtagbo sa pag-imbita ni Chong ngadto ni Reyes nga mudagan og una kung mahuman na ang construction sa oval. Maris Puyo, Sunstar Pilipinas.